ani ana ang imong buutan nga higala. Ako si Teacher Mylin, ang imong maestra sa Mother Tongue Grade 1. Karon, imong tun-an ang Quarter 1, Module 5, Letter Name and Sound. Tun-an nimo ang paghatag sa ngalan ug tingog sa matag letra. Kini nga leksyon, magtudlo kanimo sa paghatag sa ngalan ug tingog sa matag letra. Andam ka na ba? Importante kini nga imong mahibaluan aron dali ra nimo mabansay ang ngalan ug tingog sa matag letra, kay mao kini ang kasugdanan nga makakat-on ka sa pagbasa. Pagkahumaning ini, imong mahibaluan ang paghatag sa ngalan ug tingog sa matag letra. Ganahan ba ka maminaw sa kanta? Sige, ubanin ko sa pagkanta sa alpabetong Filipino. Mga bata, awiton ta ang tingog sa mga letra. Ang letrang M. Si Mami M o si Baby M ang ilang tingog. Si Mami M o si Baby M ang ilang tingog. Ang letrang A. Si Mami A o si Baby A ang ilang tingog. A. Si Mami A o si Baby A ang ilang tingog. A. Ang letrang T. Si Mami T o si Baby T ang ilang tingog. Si Mami T o si Baby T ang ilang tingog. Ang letrang Y. Si Mami Y o si Baby Y ang ilang tingog. Si Mami Y o si Baby Y ang ilang tingog. Ang letrang S. Si Mami S o si Baby S ang ilang tingog. Si Mami S o si Baby S ang ilang tingog. Ang letrang K. Si Mami K o si Baby K ang ilang tingog. Si Mami K o si Baby K ang ilang tingog. Ang letrang N. Si Mami N o si Baby N ang ilang tingog. Si Mami N o si Baby N ang ilang tingog. Ang letrang L. Si Mami L o si Baby L ang ilang tingog. Si Mami L o si Baby L ang ilang tingog. Ang letrang P. Si Mami P o si Baby P ang ilang tingog. Si Mami P o si Baby P ang ilang tingog. Ang letrang B. Si Mami B o si Baby B ang ilang tingog. Si Mami B o si Baby B
ang ilang tingog. B. Ang letrang G. Si Mami G ug si Baby G ang ilang tingog. G. G. Si Mami G ug si Baby G ang ilang tingog. G. Ang letrang D. Si Mami D ug si Baby D ang ilang tingog. D. D. Si Mami D ug si Baby D ang ilang tingog. D. Ang letrang H. Mami H ug si Baby H ang ilang tingog. Si Mami H ug si Baby H ang ilang tingog. Ang letrang W. Si Mami W, si Baby W ang ilang tingog. Oh, oh. Si Mami W, si Baby W ang ilang tingog. Oh. Ang letrang I. Si Mami I ug si Baby I ang ilang tingog. I. I. Si Mami I ug si Baby I ang ilang tingog. I. Ang letrang U. Si Mami U ug si Baby U ang ilang tingog. U. U. Si Mami U ug si Baby U ang ilang tingog. U. Ang letrang R. Si Mami R ug si Baby R ang ilang tingog. R. R. Si Mami R ug si Baby R ang ilang tingog. R. Ang letrang O. Si Mami O ug si Baby O ang ilang tingog. O. O. Si Mami O ug si Baby O ang ilang tingog. O. Ang letrang I. Si Mami I ug si Baby I ang ilang tingog. E. E. Si Mami I ug si Baby I ang ilang tingog. E. Ang letrang NG. Si Mami NG, si Baby NG ang ilang tingog. Ng. Ng. Si Mami NG, si Baby NG ang ilang tingog. Ng. Alam na ba ka sa paghatag sa ngalan o tingog sa matag letra? Mais. M. A. A. I. E. S. Mais. Bag. B. A. A. G.
sapatos. S. A. A. P. A. A. T. T. O. O. S. Sapatos. Sugdon ko ang imong kahibalo kung nakuha ba nimo ang leksyon karon. Sige daw, ihatag ang duha ka na walang tingog ngalan sa letra sa matag pulong nga may hulagway. Lingini ang letra sa saktong tubag. Sakto ka. A. O. N. Kahon. Kahon. Sakto ka. A-Y-E-Y Sudlay. Sudlay. Sakto ka. Log. Sakto ka. A. A. Tasa. Ako si Teacher Miley, ang imong maestra ug higala nga buutan.